Playing church. Daotang pagpupusan sa pinaralilig sa ilang sala, kung walay pagpilusol, kung walay pagkaan sa paglikay sa mga kahilingan, sa pagpakasala o tanan na nagabuhat sa inyong dili lamang kay nagabuhat mag-usap sa dakong sala nga hininganan o sa kahilingan. Sa ato pa pagpalamas-tamas sa mga butang nga sa trato, makalilisang sala ino, sama sa sala ang ihimo ni Judas, na nakabangin mo kanyang usap kakondinyado sa inferno. Mga ibotos ni